Magluto na pud taron guys, ani atong butangan og banana. Atong pigsaton. Banana ni atong butangan flavor nga banana. Sugar. Ya kani day ang ang yes. Ya baking powder. Ato din ang ayagon. Ato sa ni siyang isit aside kay humanan na to og mix. Ya ka na atong itlog. Tulo ka buok. Large ni siya tulo. Dayon ang atong banana. Atong banana beef. Ato sa din siya mix. Dayon butangan na to og vanilla extract. O condense. Usa ka cup og tunga. 1.5 og 2 cup nga evaporada milk. Dayon nato siyang i-mix pag-ayo para kuan din siya mo pino. Tubig na tulog. Karon mao na ni ang atong mga wet ingredients. Ato sang siyang i-mix ug ayo kay nagkahuman atong i-add ang dry ingredients. I-add din nato atong mga dry ingredients. I-mix lang nato para dili mag-hibog. Ato din siyang gi-addan og peanuts. Atong gi-addan peanuts para malamig-lamig gamay. Okay. Mana na tog mix. Ato na din ipanglunod sa ato ang mga cup. Ug ato na siyang isod sa ato ang cup kay ato na siyang steam. Ug mao na karon ato nang gitapingan spud og peanut. Pabukanan tanaw og 15 minutes. After 15 minutes ato na nang haonon. Luto na itong banana na cupcake guys. Oh, tanawa. Gwapa kaayo. Nanatay lamian nga banana cupcake. Muna yung natural nga color kay wala na to butangi og kanang coloring. Original color dun niya. O karon guys, nanatay lamian nga banana cupcake guys. Oh.